Muna yung mga dragon fruit mga idol. Hinog na oh. Wow. Pwede na siya harveston. Hinog na. Niya ang kuan mga idol oh. Kini siya. Naman na siya og buka ang flowers. Kini wala pa. Buka pa niya gabi eh. Wow. Duto. Dere oh. Ladako kayo mga idol oh. Sayang oh ahat. Naahat siya pagkahinog. Kini pwede pa ni. Pwede na ni siya madapan ni. Then kana hinog na. Lah, kare nag-crack na siya. Nag-crack. Na subig sabihin hinog na gid kayo siya. Oh. Kini mo open pa ni ang kuan nga flowers niya sa gabi mga idol. Dapat sa dire. Daghan pa kay siya ko ano? Daghan pa kay siya og kanang sana mga gagmay pa ba nga mahimo pang flowers kini sayang oh. Sayang kaya pa daw siya patay. Siya dire mga idol, mo ni mga idol oh. Kini siya lahi siya nga variety kaso wala siya klaro nga bunga ni. Tira na nga hagbong. Sayang kayo. Kini mga 2 years old na siya. Kini sila parehas na sila tanan dire mga 2 years old. Iyahang first bunga kini mga idol oh. First niya nga bunga. Wa mabuka pa ni siya unya ang gabi eh. Kini wa siya katubo. Wa siya katubo. Tapos kana bagong tanom nako. Kato siya. Bagong tanom. Kani wala na siya nag-flowers. Iyahang first na flowers. Wow. Kini siya wala siya ko ano. Dahil naapo dire mga idol oh. Dara. Oh. Ako na nang gituyo tanom dire mga idol para nagtaas sa loob eh. So muuban na siya saka sa babaw. Naapo dire oh. Ara. Ano ko gibutang ipakatay ra sa kural. Oh. Tagas na oh. Ako na siyang gituyo. Na. Hello. Oh. Hello. Pero sayang kayo. Dapat higtan tani para maana sa babaw. Yan na lang. No? Nato ang mga tanom diri sa sud sa tong gitrabahoan mga idol. Kini ato nang himuon diri ang kuan mini farm sa mga dragon fruit. Diri oh, ni dapita. Na ato nang punon diri og dragon fruit tanan ato inanion tanan diri dapita. Hasta ni diri ato nang tamnan diri sad. Pohon makalugar ta. San indot kay mga idol, kay bunga siya pra buyag. Kini mga spinach nubo ra man siya diri mga idol. Siya mga spinach. Nubo ra ni siya. Kaya katong na one time usa ka punuan kita nom bitaw diya dahil kay kanang bunga ba. Ang bunga atog pasagdaan ra man nga hagbong so mo nang nanubo pag abot sa ting uwan. So ugma na nato kwaon siguro mga idol. Ugma na tani harveston. Okay. So mao ra to mga idol. Thanks for watching.